Kardong, dili nyo kumadasa imong pasaylo. Kimi. Hala, Kimi. Ano na ba? Ipagawas imong gibate. Pagawas. Kimi. Sige. Ugli pa lang. Ayaw tuwa, Kimi. Kay basig dabdaban ko rin buhi karon tawhana. Kardong! Dabdaban tayo kang buhi! Kimi! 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 Unsa man? Kadugay pa mo tingog? Papa, oy, natulog ba man ko? Natulog ka? Unsa namang oras ron? Udto na. Ano nga, wala mong trabahoon, God. Hay, may trabaho. Kadaghang trabaho na to. Hala, ato ta sa uma. Tabangin ko dito limpisa sa kabutinhan para mahuman to. Ha? Tabangin ko limpisa sa kabutinhan para mahuman to. Si Papa nga init kaayo. Net, agwanta ka. Ningani ka di sa kuha. Si Papa, abi man ako dili ko nimo pa trabahoon. Alangan, magunsa man ka diri. Magpabuhi ra ka nako. Mo din gipalayas ka sa imong bana. Kaya di ka kabalo magtabang-tabang. Diri sa ako, di ka pwede magtinapol. Kay bugtong to kay anak. Hala, pagilis niya. Sa muka, uy. Unsa ba na? Mundak-mundak man ang tel. Unsa, musukol na ka sa kuha. Wala kay kahadlok. Pasalamat pa ka kay pinsanta ka sa imong bana. Padali niya, kay udto na. Si Papa, sa muka, uy, pagulat sa ugod. Oh, dara mo sang ko to. Mami, be. Di pa eskwela bitaw ka sa una, nagpayibuyab ka. Asa man na mo ang umahan? Basta niyo. Di kaayo. Bantay dito na ibig ang dress. Ayan, pagtas pa, uy. Layo pa kayo to. Ay, sige reklamo diha. Agwanta kay anak ka sa kumprin munal. Tana. Unsa man po na, uy. Inis pa jud kaayo. Agwanta. Asa dito imong kabo sa una di ay? Sige ra tagbagtas. Akong gibaligya kay wala na kadiri mo tabang nako. Na, lagi na ba? Na. Walay kwarta ibaligya. Unsa man namin lingkod may noong ka diha? Nakapoy na kayo pa. Agwanta ka Kimi. Kay ngano ni anhe ka di sa kuha. Unsa man po ning ginabuya niyo ay? Na? Ha? Kinahanglan jud kang mutabang ka sa kuha kay dili ka angay magpabuhi nako. Katapoy Na, padali. Ano bitaw? Sala jud nako ni ba? Gipa-eskwela kog tarong sa akong amahan. Nauyab-uyab kog sayo. Kapuya eh. Lisod jud ay ning mangurnal ay rata. Mabulad-bulad tag-init. Paita. Pakita ka ng kamaysan nako diha Kimi. Mao na itong trabahoon kada buntag. Hiluan na itong punuan ana. Ha? Nakuha po daw na oy. Sama na. So karon nagbasol na ka. Pagkapoy po daw na oy. Ta. Init ba yung kaayo? Na kay mulugsong para mata dito sa ubos oh. Dili ta musubay. Tinala na. Sama ni pa oy. Mura kog mapamanda mo abot ani. Abon ta kay doon na naman lang tagod ka sa ubos oh. Wa pa manggalita ng guna. Ikapoy na ko. Dito na ito na kay mga kaning tinuyuan. Sama na oy. Mura manig. Ugma pa mo abot na awa ragot na. Grabe man po ni ka lugsungon. Sus. Doon naman lang, na naman na sa unahan oh. Puro ra ka dool pa. Na, Makita na maganito yung saging oh. sunod ko ipataan ni mabo. Makita ng saging na to. Saging ray makita. Nga ang agyaanan layo kayo. Ay sige pagulbol diha Kimi. Para mahuman to atong trabahoon dito. So, ang puding dalanan ni uy. Ngano bitaw sa una gipa-eskwela ta ka, wa ka magtarong. Mo ni mo ang resulta karon. Diniyuan mo na. Asa man jud pa, maabot pa ta dili na. Kapuya oy. Oh, Kimi, ngabot kita. Mo na atong limpisaan karon oh. Ini nga kamutinhan. Kapag bagnuta kayo. Sa mampud na oy. Magnuta pa sa kamutihan na o sagbutan. Lain pug dili kamutinhan, nga naay man may makita nga kamuti. Sa mampud na eh. Man taong sugod ni ba? Diri oh. Dito ka oh. Tangi diri ko. Diha pa jud ko sa init. Oh, sige, balhin ko diri. Diha ka. Para mahumantag sa'yo. Diri, tugo na.
si Cardong pa. Unsa nang por kimi? Si Cardong oh. Oh, nagunsa naman po ka dire. Unsa may mong toyo? Mayong udto pa. Unsa nakamayo sa unto? Nagunsa naman po ka dire. Ni anak ko karon diri apa kay gusto ko mangayog pasaylo sa imong anak pa. Unsay pasaylo? Nakadungog ka sa imong istorya? Nakasabot ko sa inyo ha pa nga nalain mo sa kuha. Untag hatagan ko ninyo chance nga mapasaylo ko ninyo sa kong gibuhat para sa imong anak pa. Sus Cardong, bisag kapila pa ka mangayog pasaylo nako. Dili nako na madawat kay wa kay respeto nga pagkaumagad. Kung mahimo pa kalimtan na lang nato ang mga panghitabo pa kabalo ko pa nga sayop nako nakasala ko sa imuhang anak pa. Mao gani pa no ni anak ko karon pa kay gidalhan tay kag tuba karon para ma-okay na ta karon pa. Unsay kalimtan? Kalimtan na lang mo ang gibuhat sa akong anak. Ayaw jud nagdagaig chance pa oh. Kanang tuba niya. Ayaw jud nagdawata. Sus Cardong, dili jud ko madala-dala na imong tuba ba? Pa, muluhod ko karon sa inyo nga tubangan karon para mangayo og pasaylo. Ayaw jud luod-luod kay dong. Dili na madala na imong luod sa kuha. Hawa dia. Taka ra ka. Pasaylo ako kini. Hawa dia ba? Dili jud ka mapasaylo. Hawa dia. Taka ra ka ganiyan ni dire. Ha? Pa, pasaylo ako pa. Unsa man? Tuwata yung taon ko. Unsa man dili ka mo hawa dire? Pa, pasaylo ako pa. Sige na pa. Cardong, dili jud ko madasa imong pasaylo. Kimi. Hala, kimi. Ano na pa? Ipagawas imong gibate. Pa, Pagawas. Kimi. Sige. Ugdi pa lang. Ayaw tuwa kimi. Kay basig dabdaban ko rin buhi karon tawhana. Unsa man? Ugdi pa lang sa kalabag. Pabuti ko. Kulata. Hawa dire. Pangin ang tuwa kang dili ka kadabdaban. Layas na dire! Layas! Para dili ito ka makulatahan ron! Layas dire! Na! Baga kay gagnang! Kanapa! Kukuran na pa! Buisit dyan ni si Cardong ano ni balik pa man ito rin! Kapuya. Unsa man angay na kong buhaton para mapasaylo ko nila? Grabe na po na yung amahan na istrikto ba yung taon nun nangayon nagani kong pasaylo. Gidala na ganun akong tuba aron mapasaylo ko sa yung amahan. Mustilan. Waita, inumo na lang akong tuba eh. Pagkaway pulos na lang yung taon isa kong kinabuhi na akong dili manggaling ko nila madawat. Grabe na po mo eh. Unsa man gusto ninyong buhaton ako dahil para mapasaylo ko ninyo. Para maginaana mo. Nagluhod na gani ko sa inyong katupangan. Maginaana pagid mo. Grabe. Unsa naman eh. Nagsiga-siga naman yung kalayo aning. Tapan ako ani. Cardong! Dabdaban ta jud kang buhi. Ding kamot. Dabdaban ta kang buhi.